Mipatayag og kahupay ang mga residente sa Sitio Mahayahay, Barangay Pasil sa syudad sa Sugbo tungod gisugda na og kolekta ang dugay nang nagtipon og nga mga basura sa dapit nga nagdala og grabe nga baho ug peligro kanila. Usa ka semana na nga naghawling ang mga kawani sa gobyerno sa syudad sa Sugbo. Nunot sa maong kalambuan, dunay pipila ka mga Sugboanon ilabi na sa social media ang mipadayag nga unta permanente na ang Etsian Summit aron kanunay nga limpyuhan ang Sugbo. Sa pagsubay sa MyTV Cebu News Team sa dapit, among nakaila ang 69 nga lumulupyo sa Pasil nga si Gloria Adana. Tungod sa kalisod og kahubas sa panudanan, si Nanay Gloria kauban siyang 11 ka mga anak ug apo nagantos na lang sa baho sa dapit. Nakaron lipay meron nga nakuha na kay wanay langaw, wanay baho. Pero dugay-dugay sa tunyong giantos na yun. Dugay-dugay jud sa pagkuan sukad sa pagbagyo. Pundo ka sagbot ay tindaghana lagi. Ito sa taong misbaho. Wa kapugi ni Nanay Gloria nga mamahimong emosyonal sa pagpadayag niya og hangi og sugyot sa gobyerno sa ilang sitwasyon. Ang yun naman sa gobyerno nga, ang kanitang kuan, malimpyo lang ang mga sagbot niya kanang ang pag kuan na to pong nabuhi ba nga kuan ta maminus ang atong mga paliton. Mahal na magod ang bugas na maglisod ta og palit kay tungod ilani ra mo pangita. Panlarag og puso. Nawa ni trabaho akong mga kuan. Akong anak ko ay trabaho. Wala ta akong gihangyo nga ang kuan ta paliton minus lang kanang bugas jud pating mahala. Matud sa punong barangay nga si Francisco de Gracia Jr. nga ang nagtipon og mga basura epekto sa bagyong Tino. Tungod ang mga basura sa mga kasikbit nga mga barangay nangaanod paingon sa ilang dapit. Mipadangat sab si Gracia nga ang Department of Public Works and Highways kon DPWH mao gitugyanan sa national government aron mahawan ang maong dapit human sa bagyo apan nahunong kini human sa landslide sa Binaliw landfill. Mao yun na estimated yun unta pero na problem is kanang usahay magtaob tigit sila kakuha. Anyway, daghan naman kayo sila nakuha nga basura, then ipasalig man sila nga after sa May 6 magpadayon lang gyapon ang clean up. Samtang, mipadayag sab ang konsehal sa maong barangay kinsa nangusab sa Committee on Health nga si Joselina Almacin nga nag-house-to-house visit sila aron masiguro ang kahimsog sa mga lumulupyo sa tibuok Pasil. Na may mga BEO nga nagtuyok-tuyok nga magbantay sa ilang basura nga malabay pero dili gyud nato malikayan sir bisag gibutangan pa ni kapog CCTV kay dili tanan mga tao sa barangay Pasil nga humok. Nunot ni ini nag-double time sa howling ang mga barangay tanon sa Pasil, ang Department of Public Service kon DPS sa syudad sa Sugbo o ang DPWH. Apan taliwas sa kaitom sa tubig sa dagat, epekto sa basura og polusyon, nangaligo gihapon og naglayat-layat ang pipila ka mga bata sa dagat sa Pasil. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV, Cebu.